Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Oh. Kinsa ka? Wa gyud ay masud sa imong utok nga akong pagpaila kaganiha. Okay. Ako si Alex, ang bana ni Jessa. Ug ni ako aron silutan kasi musa nga paghikap sa akong asawa. Sa paghawak sa akong asawa. Ha? Hilom! Kan anong panapton? Usama ka. Wa ka tuloy maayong pamatasan sa mga ginikanan, ha? Wa ka nasultihi nga gidili ang paghikap sa babae nga may tag-iya, ha? Nabaw ka ba sa gibati sinang nakita akong video sa paghawak mo sa kong asawa? Sakit kayo! Mura kong na insulto! Ako rin asawa, di kapal o kagkas na yung laki? Ha? Dili na nako madawat to! Pam! Nabaw kong naibog kag maayos kong asawa. Ug mo na'y dako kay nimo sa kanimo sukat ka matao no. Kung ngano ang ako pangasawa ang gituyuan mo pa. Nabaw ka ba? Nga siya na lang ang nabilin ako. Siya na lang ang labing importanteng tao nga nabilin ako. Wa na ako magkinikanan. Patay na sila. Unya ang ako asawa ang imong titalos pagpalayo na ko, ha? Ha? Pa! May nang may baw ka. Nga nakasaad na unta ko nga dili na patay human sa gubat nga ako lagian. Pero giyakit ko nimo, giyakit ko. Gusto ko nimo kuha ang asawa. Kana ang dili ko tugutan. Ako lang ang imuhikap ang buhok sa asawa. Ako lang. Sorry ha. Kinahanglan mo matay ka. Morning mo ba ang kwarta? Kabala ka, punanin ako. Pag ayo-ayo si mong biyahe, Bob. Salamat sa inyong pag-shopping. Hello, Nam. Alex, nialagi ka? Hindi, Alan. Gusto kong makiksaw ni mo sa paniudto karon. Ay, daghan ko katraso ni mo, Jessa, o ako ning hulipan. Pero may mo naman kung magpapalita sa gawas. O anin lang ta mga on sa opisina, Alex. Ayaw. Doon ako'y gustong i-celebrar karon. Dali na, mga untas gawas. Magpaabot ko mo sa sakyan, ha? Sa may nakaon din ang tawhana. Nganong nagigpangaon ba nila ako sa gawas? Andrew, yan ako no sila pa doon ni si Mr. Rodriguez. May nalanganan lang sila. Okay lang, tiyo. Wa mas tayo lang meeting karon. Sila naman. Ito de. Kung saan may maning beach house, oy. Wa may nagpuyo dito. Madugta ang bahay kung wa'y magpuyo, Andrew. Ato lang ng pasagdan namang dapit, tiyo. Pasagdan? Sige. Tod, Ikaw, good. Tod. May katapusan kong gustong paliton. Unsa man na? Yati. Gusto ko ba palit og yati, tiyo? Ikaw. Kung sa imong gusto. Sige. Magsusi ko daw mapalit nga yate. Oh, bisag sikanan lang. Basta maayo lang magkina. Okay na. Kita na mo panindot. Sige. Mangita ko. Huwag ko masayop sa kung nakita, na? Oh, Ikaw yun ni Andrew. Alex? Hello, Andrew. Oh, Jessa? Hello, Jessa? May mong mo join ninyo glamisa, Andrew? Nganong dili? Ay, Binoy, kumusta? Oy. Wa man ka matiguang sa kong tanaw. Gaya nas panahon nga wa ta magkita, Alex da. Ikaw sab. Wa ka mausab. Ay, puwa nga. Doon nabi ko'y atraso ni Monoy Binoy.
Kami si Sandro ang nagkawa sa imong manok hiniktas una. Nainomdom ka nga nabuang kag pangita. Unya, amo ning gihiko sa ibabaw sa kahoy. Oo, mga tonto mong dagko. Mao dito inyong challenge sa usag-usag kung unsa mo kasuod. Di ba, Andro? Gituman mo akong sugo nga kawaton ang manok ni Noy Binoy. Aron pagmatuod sa atong brotherhood, di ba? Oo, oo. Muratag buang sa una. Nga na day karon, mga butaan na mong duha? Oh, yes, love. Buota na kayo karon. O, labaw na ni Sandro. Di ba, Andro? Natong duha, ikaw ang labing seryoso sa kinabuhi. Gusto kag perfect na kinabuhi. Tony love, order na. Waiter! Saman, kamo. Mao pa ipaghuman mo kaon. Why na lang inyo? Tod, na hinumdum pa ko sa ganahan ni mong red wine, Andro. Waiter, usa ka botilyang red wine. Oy, Andrew, diyan na sila si Mr. Rodriguez. Salamat ulit sa mong offer, Alex. Na nagipaabot ang mong ka-meeting. Excuse inyo. Okay. Yes, Sige, nahagyo na negosyo. Diyan na may hakon, mahuman naman sa inyong meeting, okay? Okay, sige. Sige, Alex, unahon na muna ning pagpangwarta. Nag-uol na sab ka nga nakakita ni Andrew. Nainomdom na sab ka ni JR? Please, Chesa. Chesa, palihog lang. Ayaw ko pa sa puta, okay? Mag-order na tagpagkaon, Alex. Para makapiya na ta din eh. Dagan pa kong buhaton sa opisina. Okay. Relax. May mo ba mo enjoy ka o ba nako, Chesa? Pero malipay sa ko, bisan gamay lang. Okay? Please. Ano man taman ang nilang Alex nga namiya na ta dito sa restaurant? Di ko gusto magkasamok silang date. May kahiubos ka bang Alex, Andrew? Ha? Kahiubos? Wow, what yun? Wa ko mahiubos ni Alex. Dili ko ganang magsamok-samok tilang Jessa. Ayaw pa makak na ako. Nagdako mong duha nga kamong mag-uban kanunay. Pero sukad lang mo na mauli gikan sa gubat, nausap man mong duha. Murag doon na mo'y gikabangian nga wa ako kasabot kung unsa. Ayaw nag-iskuti si Alex, tiyo. Iya namin kinabuhi. Di na importante na mo ang among kasuod-suod ng panahon. Kalain sa kong kipati nga nakakita ni Andrew kanina dito sa restaurant. Naglakot kong nagtanaw siyang naong. Pero dili siya mawa sa kong una-una. Ang iyang hawak. Kinahanglang mawa isa kong una-una. Parehas ka siya kinakansa di mo niyo. Pahawa sa kong una-una, Andrew. Pahawa. JR. Anak. Abi mo, guwapa kay si Mama G sa mo kaganiya. Pero, klaro lang kayo. Hait kaya tinawan ako. Nasuko pagit siya nga ako siyang nagkan. Sa demi ato siya sa opisina. Pero, dili nila ko sa anak. Dili ba? Oh, excited sa kas ako pag si mama ni mo? Pero, dili na ito mausab. Kinalakalimtan ko ng imong inahan. Aron magbalinaw na ang tanan. Ikaw na lang importante na ko karon anak.
tinan-awon si Jess sa kaganihan ni Andrew. Pero makapaybo. Nga yun kani mo hiskot kang JR. Wag ka na siya mangumusta sa bata. Oh, mas mayo noon. Aron di na kumahasol pa niya. Nahugawa na sa mga akong kamot sa dugo at ang papa. Pero sa niyang tanan, iyang gihilabdan ang dili iyang duwaan. Kaya mo man ako ang tanan kong buhato nun. MJ sa Patusan, hello? Hello, naaba si Sir Andrew. Oo. Ako man ang. Kisa man ni Parehog? Sir Andrew, ako si Maming, apuhan ko ni Bob. Tabangi ko, ang akong apo, si Bob. May nahitabo ni Bob. Unsa? Ngano? Naunsa si Baba? May pauli pa siya sa ila sa probinsya. Wa siya magkapauli, sir, kay gipatay siya. Unsa? Dili. Niya siya karon sa bahay na mo dili sa syudad ug patay na siya, sir. Gipatay siya. Kinuha ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!